Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagadayeg magpasalamat diha kanimo nga hangtod niining mga taknaa padayon pa kini nga programa nga nagasabod dinhis kahanginan alang sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon nga unta o Dios mahimo kini nga kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Ginoo, salamat sa kamatuoran nga imong tugyan sa tanan nga mga naminaw. Hinaot pa ang Espiritu Santo magakabig kanila sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay o pasalamatan nga magatubag ug magahatag ka sa amo nga mga pagampo, pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa atong nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, ato ning ato ning tagaag pag ato ning ibanan ni Kuya John pangutana man di ay ni. So di lang usalo kay naay pangutana nga ato nga kanana ang gipasaligan nga tubagon. Okay. Ato paning basahon pastor, kanunay ming nagsunod sa inyuhang programa, makasala ba di ay ta pastor ug dili na ta manimba kay pangutana man sa di ay ni sagdi lang no. Kay wa nami musimba sa among simbahan kay Domingo manggod unya igpapahul kuani kana na ang pangutana man ni ato na lang ning ato lang sa ning layluhan usa kay kuan man ni kana na ang anaan matay pangutana nga ato nga kana na ang gipasaligan lagi nga gitubag. Okay, Kuya John, maayong hapon niya kami nagsunod na sadmi sa inyong programa. Salamat ani nga programa nga daghan gyud ang mga tawo nga nakasabot og nahaybalo sa kamatuoran, pero dili lang ang tanan nga nakadungog og nakasabot sa pagkakaron mo alagad sa Ginoo, pero na pahiluna gyud sa ilang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo nga inyo ilang nabati dinhi sa inyong programa. Salamat Kuya. Okay, salamat pud kaayo. Last text nga akong basahon, sir, mo greet ko og happy birthday kang Manoy Buni nga mag-birthday siya ug mang adlaw. Manoy, happy birthday gikan sa tanan nimong mga igsuon, bayaw ug imong mga pag-umangkon. Salamat sir sa pagbasa. Si Margie DN. Okay, daghang salamat kaayo Sister Margie. Well, ato di ay no nga kuan ato sa di ay pasalamatan si Brother Richard kanana ang Verden Villarde diha sa Toronto, Canada. Brother Richard, salamat kayo sa imong pagpanawag gid sa ako kaganina diha sa Toronto, Canada. Thank you so much sa inyoha dinha nga kadasigon sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya nalipay kayo ko sa imuhang kuan gibalita no. May pakadiha kay ako ang kanana ang skalayo des Toronto, Canada, pero may niabot gihapon nga kuan kanana ang balita sa imo din ha nga usa sa atong listener sa radyo igsuon ni Brother Primo Maasin, si Brother Dan Maasin
nga nabautismohan na di palang gidugay. So Brother Dan, thank you so much ha. Kini ni ang maayong balita gyud ang giingon ni Brother Richard kanana ang Verden Velarde nang nanawag siya gikan sa Toronto, Canada. Brother Dan, maasin, no? Magsuon di mo si Brother Primo Maasin nga usasas na himong bunga sa atong programa sa radyo uban sa tanang mga kaigsuunan dinha kay sabay ni sila murag 17 mining nabautismuhan during sa crusade ni Pastor Juponi Galanza sa Langob, Barangay Langob, Escalante City, no, nga si Pastor Juponi Galanza ang ato nga kuan sa buotan nga presidente sa West Negros Conference, no? Unya kumusta ni Pastor Jimboy Lustun, kumusta ni Pastor Ivan Lester Amungos oban sa iyang pamilya, no? Ni Pastor Chris Arcaliana. Well, mga kaigsunan sa dili pa, si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message dinhi sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugara o dapita nagagikaning atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw sa radio, atong mga viewers no sa Facebook. Sa bisan asa mo na himutang niining gabiuna, kamong tanan mga listener, mga viewers, amo kamong gina-welcome niining tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede nang makapadangat mo higala o mga mensahe nga rinamo, maka-text mo or maka-message mo higala diri sa comment section nato sa ato nga account no, official account ang DYCM Bugo Adventist. Pwede po aris ako ang messenger mga higala, makapadangat mo og mga messages. Alang sa ato mga followers, mga kanunay nga nag-view sa ato nga program, palihog higala, malihog yapon mi nga atong i-share nga ato sa mga friend ang ato nga programa para nga mas daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, pwede na makasend higalag mga messages kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa niya si Sister Ginaline Lumuntad. Nakiguban na to. Salamat kay Sister Ginaline sa paglab o pagpray. O niya po si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsuunan, makanunayo, naminaw, o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So good evening diha Brother Ronilo ug ang Dios kanunay magauban kanimo. Anya niya po si Richard Verden Velarde. Brother Welcome. Richard, may gabi ni mo diha sa sa Toronto, Canada, Brother Richard. Welcome Brad Primo Maasin diha sa Escalante to the family of God ug maayong gabi mga kapaglaom. Okay, ito po nakita si Sister Nana or Gay Marie Kalapuan. Salamat sa paglab ug pagpray. Naot pa ang Dios magauban sab kanimo diha Sister Gay Marie. Niyasan si Lens Dax. Mateo 16:18, si Kristo ang nagtukod og iglesia. O niya si Ellen G. White ang nagtukod sa SDA Church. Asa man mo ani nga iglesia nga nagpasakop. Okay. Tana mi no? Pangutana na siya pero di amin nasakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang inyo ramanggong paghunahuna kay kulang sad mo sa kaalaman mahitungod anang bahina inyong gipasangil nga si Mrs. White mo'y nagtukod. Taga-imig official statement ni Mrs. White nga nag-ingon siya ako'y nagtukod aning Seventh-day Adventist. Okay. Kulang makaimos kaalaman anang bahina. Kaya ingon si Ellen White ba nga pagatukuron ko ang akong iglesia o ang iglesia akong gitukod Seventh-day Adventist Church. Official statement na gikan ni Mrs. White.
Pero natubag naman na putan na nimo si Kristo Mateo 16:18 nagtukod og iglesia. Si Mrs. White nagtukod og iglesia. Na karon pangutanan nimo diin mamo ani nasakop sa gitukod ni Mrs. White sa gitukod ni Kristo. Kami og si Mrs. White diha nasakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero inyo man gyud na nga ipalutaw ng bakak kanang nausurong fake news di taga-imig official statement diri nga nagsulti nga si Mrs. White nag-angkon siya nga tukuron ko ang akong iglesia nga Seventh-day Adventist Church. Huwato na mo na ha. Unya ayaw mo ana pagdala diri ana sa kahanginan ng mga marites nga mga istorya kay ang ato diri ato man na nga gibase god sa kananaang Biblia. Instead nga inyong sabton ang mga butang atong gipahayag diri, mangita mugbuslot yun mga rasones ug katarunganis nga ikaalkontra ninyo sa kamatuoran. Okay, Brother Libigo. Okay, niya po si Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya si Sister Ila Lipalam. Salamat po, Sister Ila. O may isang gabi ni Brad Chuni diya karon. Mga silingan nato diya sa mabuli. Tanan diya kanino naminaw. Welcome sa ato nga programa. Okay, ato ning dalikyatan paglili. Ipuli-puli tala na higala ang pikas nga screen. Ato ning lantawon makadiyot. Ang atong makahigalaan nga nag-send sila og heart og nag-like sa ato nga program. Aritas mga nag-send og heart niya si Ronaldo Bragat, Ronilo Itang, Tikya Sis, Nunahane Monterde Punay, Jofel Borniola Diheto Meralias, Hey ma'am, may gabi ini ma'am. Thank you for viewing ma'am. Jedel Peritos, Ayla Lipalam, Rixan Briguli, Nana Patri Jim Colastri, G. Merced, Leonidas Tayom Sumalinog, o Ria Katamko Alburo. Aritas man nag-like, niasad si Edelberto Arena Sumalinog, Jibni Jeris Malati, Antonio Itorma, Tomailo Linad White, El Silong, Abner Dualio, o Ginalyn Lumuntad. Okay, muna ato mo nakita higala nga mga nag-like o niya nag-love sa ato nga program. O niya pa itong basahon, niya po si Rixan Briguli. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby, og happy midweek. God bless og amping mo kanunay sa inyong biyahe ang Ginoo magauban kanatong tanan. So thank you kaayo Rixan Briguli. Niya po si Angelito Basanyes Angelito Basanyes. Good evening mga bro. Na ako pangutana babahin sa General Conference tinuod ba nag-anam nagkadugta palihog ko sa hitabo sa katapusang panahon page 41 gikani sa Pagadian City Angelo Bisanyes. Okay, screenshot na Brother Libby kay putan naman na sa screenshot na unya kanang imong gikuan brother. Kanang gipang screenshot ni brother ato ginang tagaan panahon pagtubag ha. Ang tibuok kuan na libro kinahanglan basahan na nimo kay ug anharag podcast portion nga ang JAG conference nag-anam og kadugta wa ka kaybaw usay mga beses ba sa mga istorya. Unya kuhaan na tanan basahan na aron masabtan nimo kung unsa gyud ang kinatibuk-an. Okay, ato ning lilion makadiyot higala atong messenger, ato ning tanawon. Okay, ni si atong nakita dinhi si Sister. Okay. Ni si Brother Jojo Kaayon. May gabi ni mo Brother Jojo. Niya sad si Leonidas Tayom Somalinog. Nakiguban sa nato si Jenny Rama Fermin,
Master Jenny, Ah. maing gabi Sister gana na ang Rama Permen, no? Maing gabi inyo diha. Salamat po ni Mr. Junalyn sa pag-like. O niya ni Jimar Kulis Gabaton. O niya ni Asab, nakikuba na to si Richard Burden Belardi. So, may gabi niya, Brother Richard. O niya ni Brother Rufino Moreno. Nagalab sa ato nga program. Niya po si Ma'am May Barido Koyos sa Davao. May gabi ni mo diya, Ma'am. Okay, niya po si Pads Rimi, Sister Rimi Diyos, dihito diya. May gabi ni mo diya, Sister Rimi, dihito, diha sa Maya. Si nang meeting na pag kato ganina si Brother Richard Bilar de Verden iya to nga pagumangkon. Nagkaistorya mi ganina ng meeting ni nanawag in town si Brother Richard bisag unsa ka hectic sa ihang oras pero nakahigayon pag in town ato igsoon ug panawag. Good evening, Bro Libby o Bro John. Sa gihapon di anapod mi naminaw. Salamat sa pagbasa. Salamat kay Sister Biding dihito diha sa Maya. Niya tanaw na to ni uban pagyod diha sa Brother Ronilo Itang nag-send siya og love. Niya ni apod si Rusty Dags. Niya iyang mensahe, Bro Libby, kumusta? Na kay number ni Brad John dihito nangayo siyang number ni Brad John. Si Rusty Dags. Okay, mo ni akong number ikuan ha. 0909148225 Again, 0909148225 Okay, niasad si Sister Ninfa Beliacastin sa nanukad po ni siya gikan sa Cadiz City. So may gabi ni mo dia Sister Ninfa. Welcome sa atong programa. O niya po si Divad Albex. Salamat po dong Divats. Niya niasad si Gina Ginalamos. So thank you po sa pag-uban. Si Nana or Gimari Kalapuan. So muna ato manakita din sa ato nga messenger nga naglantaw sila mga higala sa ato nga programa. O niya sad atong tanaw ni balikan tanig tanaw ang screen niya si El Pidja Kuro. BE sa tanan. Niya sad ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. On air nami dere mga brad. So thank you kayo diyan ninyo mga sir, no? Atong madasigon mabtikon nga CEO o atong station manager diha. So maayong gabi ninyo anya ngadto kang Pastor Joel Tirana og sa tanan diha nga naminaw sa Riverside FM. Kamong tanan gina-welcome namo nining tulumanon sa Jesus is our hope. Anya niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyong duha sa Station Badlib og Barjon og sa tanang mga nagsunod nining programaha. God bless natong tanan. Salamat Badlibi. Salamat kayo po Brother Doming Bunukan. May gabi niyo diha ninang Poret, Ma'am Daisy Bunukan, Ma'am Ethel Bunukan, Dominic. Mayong gabi sa inyong tanda diha. Hope nga okay lang mo din ha. Thank you sa pagsunod kanuna itong programa. Okay na itong basahon. Maayong gabi Badlibi. Akong gitimbaya ang tanan Rutsi family. Hapit na ang reunion karong Mayo 25, 2025. Daghang salamat sa inyong programa. Nagtimbaya si Fred diri sa Bogo City. Okay, kuan siya public service ni. Anya gi panimbaya ang tanan nga mga Rutsi family. Hapit na daw ang inyong reunion karong Mayo 25, 2025. Anya nagtimbaya si Fred diri sa Bogo City.
Okay, ano pa itong tanawon higala atong basahon. Ni Apostle Philly Disor, maayong gabi ninyo diha Kuya Libby o Brad John sa tanan usab na minaw. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya. So salamat po kayo Sister Philly Disor. Kanya ni pa itong tanawon jud higala. Okay, ato ning tanawon ning uban nga message ini. Mayong gabi Brad Libby, akong gitimbaya ang tanang Rutsi family. Okay na. Balik ni iyang gahapon o karon iyang public service. So thank you kaayo. Okay, ni apa atong tanaw ni apod si Pascualita Calusor. Mayong gabi mga Brad. Oy. Midiri, happy midweek sa tanan nga naminaw. May gabi diha sa Galinaw, San Isidro Leyte. Nila ni igsuon kwaling kalusor o nila kumusta na Justiniano diha kamutanan diha. Salamat gyud kay sa inyo ha. Ang Ginoo magbalos sa mga kasing-kasing huna-huna para siyang buluhaton. Thank you kayo sa inyo diha sa Linaw SDA Church. Okay, atong palihog Brad John ang atong pangutana nga tagdon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta aning pangutana Brother Libby, mao ni ang usa sa mga kuang gyud, usa sa mga gihuna-huna sa kadaghanan. Niya ako sir gipul-an na gyud ko sa sigig pamati nga sila kuno mao ang tinuod katawhan sa Ginoo, ang iglesia, ang Katoliko, tanan. Pero Biblia may inyong basihan, diin man makita ug mabasa sa Biblia nga miingon ang Dios nga kanang relihiyon na maoy akong katawhan. Salamat sir. Si Ramon. Di man ta ka sabot aning ko ana Brother Ramon unya letter M Roman ikaw ray nahibaw nig unsa ning M, no? Ramon M, no? Daghan kaayong salamat, no? Mahitungod niya ng imong kuan ba, imong huna-huna nga gipul-an ka na gyud sa sigig paminaw, sigig pamati sa pag-angkon sa mga relihiyon. Tanang rin mo angkon nga sila gyud ang tinuod ug katawhan sa Ginoo. Karon diha sabi ang imong pangutana, diha sa Biblia unsa man gyung relihiyon na ang giingon sa Ginoo nga mao na ang akong katawhan. Salamat kaayo brother sa imong kuan, sa imong Brother Ramon, sa imong pangutana diri. Sa tinud-anay lang Brother Ramon, doon ako'y goal sa akong kinabuhi nga kung mahimo lang mahuman ako basa ang tibok Biblia sulod sa usa ka tuig. So magsugod na gani sa January 1, magsugod na pud ko sa Hinesis ana basa, sigig basa. O gunya paninguhaon ako nga mahuman ang tuig, mahuman pud nako og basa ang Biblia. Pero wa gid ko'y nakita nga usa ka bersikulo diha sa Biblia nga miingon ang Dios nga kanang relihiyon na maoy akong katawhan. Busa kung duna may mga tao nga nagwali, nagangkon, imong gi-mention diri Iglesia ni Cristo. Yes, tinuod na. Kusog kay sila nga moangkon nga sila mo'y tinuod, sila mo'y insakto. Sa ato pa, sa wa pa ang 1914, wa pas Felix Manalo, dito pas ubang mga relihiyon kanana ang kuan, nag-alagad, wa pagitinuod di ay nga relihiyon o katawas Ginoo. Mga kuan na pangangkon niya, usag gid pos mga kusog kayong mangangkon lagi, labi na anang Mateo 16:18, kining kuan, Iglesia ni Cristo, kining mga Roman Catholic Church, makita man na ninyo diha, kusog ay sila mo angkon nga sila insakto mo itinuod nga katawhan sa Ginoo. Pero balikon ko, out of 31,173 verses throughout the Bible, wala kay usa ka bersikulo nga imong makita mabasa
nga ang Dios nag-ingon nga kanang relihiyon na maoy akong katawhan. Busa kung doon na may mga pundok nga nag-ingon nga kanang ilang relihiyon maong relihiyon nga iyas Ginoo, kay gitukod man ni Kristo ang iglesia nya dinha sa Biblia na may mabasang iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. Unya naapay ubang mga iglesia na naibabasang saksing Jehova. Pero bisan pa ni ana nga kana mabasa, wala gid kay makita diha nga nag-ingon si Kristo nga kining iglesia sa Dios mo'y ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Wa pod mag-ingon si Kristo nga ang iglesia ni Kristo mao ni ang ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Mga pangangkon lang na. Mo nga bitik ra na, mo bitaw nga kasagaran sa mga tao nga wa gyud magsusi og unsay kamatuoran maunay hinungdan madala ra gyud. Unsa maning kamatuoran? Kung imong basahon ang Juan 14:6 si Kristo ang kamatuoran. Unya ang Juan 17:17 ang pulong sa Dios kamatuoran. Ang Salmo 119:142 ang kasuguan sa Dios kamatuoran. O pulos na gisgutan nga kamatuoran. Pero sa iglesia nga gitukod ni Kristo wala kay usa ka bersikulo nga makita sa Biblia nga ingon siya kining ngalan na mo'y akong gingalan sa iglesia nga akong gitukod. Tanaw ra gud ang Mateo 16:18 ug ikaw Pedro sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nya diha ra man na sila kutoban na di man na lahuson og basa pero ang tumoy gid na nangon diin ang kamatayon walay gahom sa pagpukan niini o pagbuntog niini. Mao na ang kinatibuk-an sa bersikulo nga gisulti ni Kristo. Sa dihang gitukod ni Kristo ang iyang iglesia, wa gid niya butangi og ngalan. Unya karon daghan ro magwali, magpamatuod, magpatuo nga ang ngalan sa ilang relihiyon mao ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios. Naama po iglesia diha sa Episo, daghan diha mga iglesia gipangisgutan. Pero niining tanan wa gid kay makita diha nga nag-ingon si Kristo mo ning ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Karon usao man nimo pag-trace, nining iglesia nga gitukod ni Kristo din ikaw naa diha nasakop. Kung imong tan-aw dinhi sa Biblia manggod, wa gid gitudlo ang Dios nga kanang relihiyon na maunay akong akong katawhan ng relihiyon na. Pero pinaagi sa mga butang nga nahisulat sa Biblia, masabtan ra nimo kung kanang imong relihiyon, nihaom ba diha sa kabubuton sa Ginoo dili man na sa ngalan nimo tan-aon ang relihiyon kun dili sa iglesia sa pagtulunan dili na sa ngalan kay daghan og kinin inunta ngalan nga naa makita nimo sa Biblia kunuhay pero dili man na mo'y gingalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero kay ang imong ging pangutan na brother Ramon, ingon ni ini ang gihisgutan sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 12. Akong basahon din unsay gisulti dinhi. Kamo nga mga katawhan sa Dios. Wa mag-ingon nga mga iglesia ni Kristo, mga saksing Jehova, mga iglesia sa Dios. Wa giingon ra kamo busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Kamo nga mga katawhan sa Dios. Nan asa man ta makakita sa balaang kasulatan kung kinsa gyud ang katawhan sa Dios. Naipadayon na tong basa nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. Kinsa ang mga katawhan sa Dios? Matud pa, nga nagatuman sa iyang mga sugo. Tanaw klaro ni Brother Ramon. Ang katawhan sa Dios ang nagatuman sa iyang mga sugo. Kung kanang imong pundok nga gipasakupan, nagtuman ka na sa sugo sa Dios. Katawhan sa Dios. Kay ang gisulti dinhi, kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. So ang katawhan di ay sa Dios
kadtong nagtuman sa iyang mga sugo. Kumusta man ang relihiyon o pundok nga imong gipasakupan karon? Nagtuman ba na sa sugo sa Dios? Makadungog na gani mo og mga rason o pangatarungan nga kanang sugo giwala na, gipahunong na. Unya ang uban mo ingon didto ra na sa Israel labi nag maghisgot na og adlaw igpapahulay sa Israel ra na. Iya ra na sa mga Judaism kana mulutaw na gyud na nga bisag kapila pa gid mangangkon nga sila katawhan sa Dios kung kininang mga puntuha nga ang kasuguan sa Dios wa tumana klaro nga dili gid na katawhan sa Dios. Nganuman tungod kay gisulti dinhi busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. Mauna ang katawhan sa Dios kadtong nagtuman sa iyang mga sugo. Maunay katawhan sa Dios. Brother Ramon, karon ang nagtuman man sa iyang mga sugo, mauna ang katawhan sa Dios. Kumusta man mo? Nagsunod ba mo? Nagtuman ba mo sa mga sugo sa Dios? Basi bayag wala. Unya, kung ato ragod ni nga tan-aw dinhi, kung giunsa gyud sa Ginoo pagpaila o pagpasabot ang iyang mga katawhan, tan-awa kamo react mo diha og sayop ni ang among gipangbasa dire. Kung atong basahon sumala sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, so dinhi tan-awa ragod pamatii ragod kuno ni Brother Ramon, nag-ingon dinhi and I give them, kining mga pulunga nagagula gikan sa baba sa Dios. Nagingon, and I give them the Sabbath, a day of rest. Og akong kuano niha kay naa may mga bata sa gudpod nga naminaw, og akong ihatag kanila ang akong adlawng igpapahulay, ang adlaw sa pahulay, every seventh day. Tanawa, atong gibasa kaganina nga ang katawhan sa Dios kadtong mga nagbantay sa sugo sa Dios. Malinaw nga ang gisulti dinhi nga ang Dios naghatag sa iyang adlaw nga igpapahulay, ingon nga igpapahulay every seventh day, matag ikapitong adlaw. Karon, kumusta man ang imong adlaw nga igpapahulay? Every seventh day ba? O every first day? Di ba? Dili man lisod sabton, Brother Ramon. Unya ipadayon na itong basa. Nag-ingon din every seventh day as a symbol between them and me. Nakuha nyo ni ang punto? Ingon nga mao ang timaan taliwala kanila ug kanako. Ang katawhan di ay sa Dios, Brother Ramon, o bansta nang naminaw, dunay timaan. Og ang klaro ni sa atong gibasa, react mo og kini supa sayop ning pagkasultia dinhi. Ang atong gibasa dinhi nga gihatag sa Dios ang iyang adlawng igpapahulay matag adlaw nga ikapito, every seventh day, as a symbol between them and me. Ingon nga simbolo o timaan taliwala kanako kanila. Naa ay timaan ang katawhan sa Dios. Unsa man ang iyang adlaw ipapahulay ang seventh day. May pamong naas probinsya nga namuhi og manok, kay inyo pang butangan og timaan. Ngano man, naa may mga manok pod sa inyong silingan nga pariha ra gyud pod sa inyong manok. Pero bisang nagkapariha mo og manok, mailag hapon nimo ang imuhang manok tungod kay duna man kay timaan nga gibutang. Sa atong kapanahunan karon, malisod nimo ang pag-ila kung kang kinsa gyud ang iya sa Dios. Nganuman pulos mga Dios nun, nagampo, nagsimba, nangalagad sa Ginoo. Karon malinaw ang Biblia nga dunay timaan sa Dios sa iyang katawhan. Unsa man kanang adlaw? Ikapito nga adlaw. Taliwala nilag nako timaan. Kung kining ikapitong adlaw wa ninyo bantay, wa sa inyo kay wa mo nagsunod sa kasuguan sa Dios, suri gyud.
Anya react mo diha og kinsa sa inyo dihang diskumpiyado sa gisultis Biblia nga among gibasa. Kay ang gisulti dinhi nga ay and I give them the Sabbath a day of rest every seventh day. Unya nagingon dinhi as a symbol between them and me. Unya ipadayon na tong basa to remind them. So naagi di ining mga pagpahinomdom sa Ginoo aron sa pagpahinomdom kanila that it is I the Lord, nga ako mao ang ilang Dios who sanctifies them, nga nagbalaan kanila. Nya nagingon di that they are truly my people. Dili relihiyon, Brother Ramon, gisgutan. That they are truly my people. Kinsa man ni nga iyang tinuod nga mga katawan ang nagbantay sa iyang adlaw nga igpapahulay. Malinaw man siguro, Brother Ramon. Mauna nga kung relihiyon na gani, mo ipairal nga kunuhay sila'y tinuod nga relihiyon. Yes, Ginoo. Pero kanang relihiyon na, wa nagsunod, wa nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, wa gid na masigo sa gisultis Biblia. Naghamarong relihiyon. Pulos nagampo Ginoo, pulos nagsimba Ginoo, wa lang magsunod sa kasuguan sa Ginoo. Ngano man, kay dili lagi sila katawhan sa Dios. Atong gibasa kaganina, nga ang katawhan sa Dios sila nga nagbantay siyang mga sugo. Pag wa ka nagbantay, unsa may gisulti dinhi sa Biblia gihapon, react gid mo dinag maayo. Kamong mga supak sa among gibasa diri sa Biblia, react gid mo maayo kay nindot man na nga ang inyong reaksyon inyo diring dadon sa atong programa. Unya, unsa may giingos ng Juan 2:4, siya nga bagaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. So ning lutaw. Ning lutaw. Maila nimo ang iya sa Dios ug dili iya sa Dios. Bakakon ug walay kamatuoran ang wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Nya dayon ra ba yung ingon-ingon sa Israel lang na kana delikado na nga mga rason ug katarungan. So malinaw, bakakon ug walay kamatuoran. Kay bakakon man ug walay kamatuoran, kang kinsa magunda sumala sa Juan 8:44, iya siyawa. Biblia nagsultian karon, kung atong basahon hanggang 3:4, ang tanang na nagpakasala, maoy paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo. Kung imo basahon sa 8 nagingon, ang tanan nagpakasala, meaning naglapas sa sugo, iya siyawa. Gisulti na sa Biblia, dili na amo igo raming nagbasa niya na. So, daghan gyud karon nga nagsimbas Ginoo, nagampo sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, pero iya ra di ay sayawa. Bitaw na nga namulong si Kristo. Matud pa ni Kristo, dili tanan magingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong Ama sa langit. Dili tanan mga langit. Nga naman, kadturang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Unsa maning kabubuton? Ang gisgutan nga gituman. Sumala sa Salmo 48, ang kasuguan sa Dios. Kanang imong pundok o sa imong pagpangalagan sa Ginoo, wa ka magsunod sa kasuguan, sorry na lang yun. Kay wa gina, mahisulta, makuan din sa Biblia, may sigo sa gistudlo sa Ginoo. Hinumdumi. Ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo nis bala ang kasulatan, wa lang ninyo sunda, wa lang ninyo tumana. Brother Ramon, ikaw man gyud mo'y nahimong sinder sa atong gisgutan karon, pamalandunga gyud pag-ayo. Why gisultis Biblia kanang relihiyon na maunay tinuod nga akong katawhan, wa ang gisulti nga ang katawhan sa Dios sila nga mga nagbantay sa iyang kasuguan. Mao ni gisulti sa atong gibasa kaganina. Naot, Brother Ramon, nga natinawan ka sa mga butang, gusto nyo may bawan, uban sa na mga naminaw karon. Si Brother Libe, maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina, unya, suri gigkaay sa inyong tanan mga higala, kay needs gigkaita nga mo exit nag-una dire, kay gibahin maginato atong oras, mao magini ang among mahimo diri na lang yun, doon na tayo Bible study, unya, layo pa manggod gikan diris Bugo, gabi ira na rabapod, si Brother Libby ang mutapos sa atong programa. Hinaot pa nga inyo kong masabtan, Brother Ramon, o basta nang naminaw. God bless ninyong tanan. Okay, yun sa to paghanay ni Brother John.
Mao ni ang iyahang kuan Brother Libe nga murabag ang siya gipulan na gid jag paminaw kay ang tanang relihiyon moingon nga sila iya sa Dios. Unsa man gyud kunod ang relihiyon na des Biblia nga giingon sa Dios nga iyang mga katawhan. Okay, daghang salamat no. O ni ato sa nibasahon ni si Brother Tutron Ilanan biin ninyong duha Brad og sa tanang naminaw ngano man ka ning amo Brad first day man ang igpapahulay ato ni nang taga-ag higayon Brother Tutron ang iyong pangutana. Ako anala na Brother Libe ka Brother Tutron importante ba gid sad pud na kaayo ko anala na kay murag paluap ugma siguro ato nang tagaan og atensyon ang gikuan ni Brother Tutron nga unsa to ngano man nga First day man ko first day man ang ilang adlaw papahulay. Thank you so much sa Brother Tutron ugma sa gabi amo na nga hisgutan kay kuha man na kana na ang murag ning sakay na sa atong gihisgutan karon. Kanya si Richard Berden Belardi ikaduhang Timoteo 4:2 pagkugi kanunay sa pagwali sa pagminsay sa tanang panahon gayod daniha badlunga dasiga og tudloing uban pagpailog ang mga tao. Okay niya po si Angelito Basanyes paluap pangutana mga ngano man brother na ilisan ang logo sa SD Church naalagi cross ingon man kaila nga SDA 3 angels logo daw original Kuan ni Brother Libe Tapos, mga ilisan pangutanan daw. is offshoot. ay cross mamali pangutana sa offshot kanang mga Sa mga offshoot ni kay mangita alam gina sila og mga loopholes ba mangita lang na sila og mga kalabanan libay. radyo na sa mga local conference ni. Naa na pudron sila sa cross. Unya amot mo sa ning mga tawana agad. Iya man sa to ganiha nga pangutana katong sa last day events. Pero sagdi lang ato Oo. man na gihapon nga hisgutan. O niya po si Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana apel sa Isayas aning Isayas 62:2 ang katawhan sa Ginoo pagatawgon sa bag-ong pangalan nganong adto sila mag-ilog sa Mateo 16:18 dili sila ka-explain sa teksto. God bless. Salamat Brother Ronilo Itang. O yan niya po, Sterlia Muñez, wala gyud magtuman kay wala na ang sugo. Daghang ginakaon, moangkon, ginay karon, moangkon bisan dili ilang doktrina ang kuno na dili mauwaw. MJ Estoy, happy midweek ninyong duha sa radio. Happy midweek also MG Estoy, tapos Dexter, Dixie Estrellado, Real Talk na lang ko pag largo ang tao nga wala nagtuman sa napulo kasugo sa Ginoo. Exodo 23:17 o Levitico 11 dili kini katawhan sa Ginoo. Sakit paminaon pero maudjud na ang tinuod. Mao gina ang tinuod tanang tao gimahal sa Ginoo pero dili pod tanan luwason sa Ginoo kay naay mga tao nga wala magtuman sa iyang mga pulong. So thank you kaayo no. Okay, magpadayon ta higala nga ta sa pikas nga screen ato sa tagdon mga nahidugang nga naglantaw mga higala. Okay, ato ning tanawon okay. Ato ning pagbasahon ang mga nahidugang naglantaw sa ato nga programa. Okay, arita sa mga nag-like, ato nakita din si Pastor Pedro Golina Rosales. So, good evening, Pastor. Niya po si Abner Dualio, Elsie Pitugo, Jimelin Gomez Tikling. Ato pong nakita din si Rolls Soto Toms. Ato pong nakita si Roy Nimel, niya po Splenius Decibel,
O niya, ato po nakita din si Jibne Jerez Malate. Aritas mga naglab, mga higala, na pwedaghamay na nahidugang no nga nagtanaw niya si Linabog Monchaduranas. O niya, nato po nakita si Caroline Mariquet Galyares, Rosjen Carabio, Joyne Adilao Perez, Roselyn Mainit. So good evening dahil Roselyn diya sa Germany. Niya po Stikya o niya nakita po nato sa Virgilio Patindol Rivera. So may gabi ni mo Brother Berhil oban sa imong pamilya. O niya po si Eriksa Sinoy, Ros Otseya. Okay. Niya po si Brother Jedel Peritos. Good evening, Brother Jedel. Okay. Okay, niya po si Ria Katamko Alboro. Mao ni mga higala ang nahidugang nga naglantaw sa ato nga tulumanon. Kanya ato ning sulayan paglili ning ato nga messenger. Niasad si Sister Hinley Ibo, salamat sa pag-send og heart. Niya po si Florida Amores Sigarino. So thank you kaayo. Kanya ato po nakita din si Makrita Aroidas sa Tambungon sa ni. So may gabi ni mo Sister Aroidas. Kanya po si Eric Sinoy. So good evening ni mo dong Eric. Kumusta atong sound system diha sa Mabuli? Kanya po si Nike Subalinog. Salamat po sa paglab. Kanya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. So thank you kay Sister Chari. Oban sa imong tibok panimalay. O sa tanan natong mga kasilinganan diha sa Mabuli. Kanya ato nakita din sa screen higala. Salamat sa pag-send og heart og pag-pray, Sister Chari. Kanya niya po, Sister Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless. So God bless also Sister Alma Mahait. Ato ta higala sa pangutana nagipadangat din sa atong tulumanon. So pulaan lagi siya kung nagpaminaw. Kay pulos lagi nag-angkon nga katawhan si Ginoo. Kinsa man yung kuno ang katawhan si Ginoo. Kinsa man yun kaha ang katawhan si Ginoo. Nindot ka. Simple makain ng tubagon. Ang katawhan si Ginoo, katong musunod si Ginoo. Kay munay giilang katawhan si Ginoo kanang musunod dili katong muribildes Ginoo. O sa may sundon, sugos Ginoo. Naisugos Ginoo niya wa ta musunod, adita katawhan si Ginoo. Kay ang katawhan si Ginoo musunod sa sugo sa Ginoo. Okay. Sa ato makita o mabasa nato sa nakasulat mga higala diha sa dinhi sa Ezekiel 20. Ezekiel kapitulo 20 o niya sa versikulo 12 o sa versikulo 20. Tinaw diha nagpamatuod nga matod pa nga naghisgot diya ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon diya nga labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Muna igos Ginoo ang akong adlaw gapahulay aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako o kanila aron sila makaila nga ako mao si Hiuba nga nagbalaan kanila. Wala gaingon ni ang bersikulo 20 og balaan na ang akong adlaw pahulay kay kini mo'y usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Hiuba nga inyong Dios. So ang usa sa mga ilhanan nga giilatang katawhan si Ginoo nagbantay ta mga higala sa adlawng ipapahulay. Kay ang katawhan si Ginoo, ang Dios jud mismo mo'y naghatag. Iyang gihatagan og adlawng igpapahulay
Siya nagbuot, binuhat paginas Ginoo sa Marcos 2:27, labot pausab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Akong iyon akong adlaw pahulay. Mo'y gihatag sa Ginoo sa tao. Siyang ako nga adlaw pahulay. Ngayon sa may igpapahulay sa Ginoo. Ato mabasa sa Genesis 2:2-3 o sa Levitico 20 versikulo 11. Ang giila nga adlaw nga pahulay sa Ginoo ang ikapito kaadlaw sa semana nga mao ang adlaw Sabado. Gipahulayan sa Dios, gipanalaginan sa Dios o gibalaan sa Dios ang adlaw nga igpapahulay mahigala. Kining adlaw sa Ginoo nga igpapahulay ikapitong adlaw Sabado. Mao ning adlaw ang gibuhat sa Ginoo og iyang gihatag sa tawo. Gihatag na niya nato ang adlaw pahulay, binuhat na niya. Unya gihatag niya nato, unya klaro pa ingon siya nga gihatag nako kanila ang akong adlawng igpapahulay. So, wa di kita kaingon Domingo kay ikapitong adlaw man giparos Ginoo. Muna hinatag sa Ginoo ang tinuod nga katawhan sa Ginoo higala mudawat sa hinatag sa Dios. Hinatag mo sa atong dawato na. Di man Domingo ang hinatag sa Dios nga mo igpapahulay, ikapitong adlaw man nga maong Sabado atong dawaton. Masubo ba yung Ginoo nga na ay binuhat niya nga adlaw, na hinatag niya, adlaw pa yun nga igipahulayan o niya ato pa yung isalikway mga higala. Dawato na to kay ang mga tao nga tinuod na kailag Dios sa Ezekiel 20:20, kadtong mga tao nga nagbantay sa adlaw nga papahulay. Ay tinawto na ba sa aron ko makaila nga ako mao ang inyong Dios. So maila nimo ang katawhan sa Dios, kay ang katawhan sa Dios nagtuman sa mga sugo sa Dios. O niya naglikay pagpakasala. Unsa ni ang pagpakasala? Ang pagpakasala manghigala sa unang Juan 3:4 ang mabasa mo ni bisan kinsa nga nagapakasala naglapas sa mga sugo sa Dios, kay ang sala mao ang pagkamalapason sugo sa Dios. O ang tao na higala nga malapason sa sugos Ginoo nakasada siya. So ang buhaton sa tao nga mag-angkon anak sa Dios ang muundang na paglapas sa sugo, muundang pagpakasala, dili kay magpadayon. O niya gaingon ang versikulo 8, apan ang tao nga nagpadayon pagpakasala iya na Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang tao higala nga magpadayon pagpakasala, magpadayon paglapas sa sugo, anak sa yawa. Mo ni ato nabasa diri iya si yawa, kay ang yawa sad nagsupak pod sa balaod sa Ginoo sukad pa sinugdan. Atong basa na 9, ang tao nga nahimong anak sa Dios dili magpadayon pagpakasala. Sa ato pa magtuman sa sugo kani mo padayong pagkasala ang anak sa Dios. Kay ang kinaaya sa Dios ana-anak kaniya. Og tungod kay ang Dios mao man iyang amahan, dili na siya mahimong magpadayon pagpakasala. Og sa ingon ini, maila kon kinsa gayud ang anak sa Dios og kon kinsa ang anak si Satanas. Mailhan mahigala. Kinsa ang anak sa Dios ang nagtuman sa sugos Ginoo. Kinsang anak si Satanas kadtong mga tawo nagsupak sa balaod sa Ginoo. Higala nagsupak ganita, kamuray hunahuna ana og kang kinsa tang anak. Apan ang Dios naghandom nga kitang tanan mahimutang mga anak niya. Okay ni Sister Alma Mahait, happy midweek. Okay, wa naman tayo panahon ni gala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong team song. Okay, mag-ampo ta. Amahan na mo kita sa mga langit. Salamat o Diyos sa imong mga pulong amo nga napatalinghugan karon. Magagiya kini kanamong tanan paingon di kanimo kini amo gisalig sa ngalan ni Ginoos nga maluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope og kaninyong tanan aw masuki og pinalangga nga matig paminaw. Sa ngalan usab nila ni Brother Isaw Dihito og Brother Joel Tirana, kini inyong higala, Brother John Dihito, Brother Libby Claves, mayroong daghan salamat sa inyong pagpaminaw.
ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Nangandoy ko sa bahan di nga tuasa layong dapit unahan di